lingkod sa makadugay. Aw kadiyo. Kabuti ko pagpangayog pangatahuran sa mga kadakuan sa itong mga opisyalis sa Black Nazarene Chapel. Of course, nung Junior Haya o Mambergy, mga kaubanan na to sa Chapel Pastoral Council o Finance Council, Tia Carping o mga tumindok din mga lumulupyo, mga galihok sa usa sa mga aktibo, pinang-aktibo nga kapilya sa itong parokya sa Way Pabor-Pabor. Kapilya na to sa Black Nazarene, sa Del Carmen Este. Kanin yung tanan, good morning. Happy Fiesta, mabuhi kitang tanan o daigo na to ang Dios nga nagpasakit alang kanato, Señor Jesus Nazareno. Ituzok nun sa mga pistas kapilya rong nabilingkuhan nga ako'y mumisa kay katapusan na po na may pista sa mga kapilya kay officially, gipahibaw namin this week nga ang among assignment as Paris Priest ko itong karong Mayo 31. So gamay na kong nabilin, upat ka, kuha na lang o tunga. Kunya, sunod nga, pagkahunyo uno mo report na pati sa pag-o na mong assignment, 4 years gihapon. 4 years gihapon. Matod sa obispo, dili gihapon, 6 years. Salamat sa inyong pag-agwanta na ho. O agwanta ha pa ko kadihot. Upat na kabuhan ko. Ito nalipay ko kaadyo sa inyong active cooperation. Matod ni Cardinal Tagle, usa sa mga pantugan nga Pilipinong kardinal nga tuwa na karon sa Roma, o gani usa sa kakandidato nga mahimong Santo Papa o pagbuod sa Diyos. Usa kunoy makitaan nato o usa kunoy mo santo sa itong hunahuna o tan-aw kuno ta sa imahin ni Señor Jesus Nazareno. Hinig yung kunong kung nga gitawag o pasaan. Kasabot mo magpasaan o nakamantiguan ani. Kamo mga tiguang kasabot mo pasaan. Mag-exercise sa ta. Kung sa may kalainan sa pasaan o lokdo. Ang o sa lokdo. Ang pasaan asa man sa? Sa may kalainan sa pasaan sa lokdo o sa singo. Di man ang pariha. Sa may imong tigsingo, sa man imong gisingo. Sa may kalainan sa singo o lokdo. Puro man na lokdo, puro man na o gigamit. Pero sa may kalainan sa lokdo o singo. Ang singo, inirang crown mo ay magamit. Hindi ba? Diba? Kasingo ko, dapit sa alimpo. O glokdo, mahimo man ang logi, maglokdo ka kupras, maapil ni. Mao na kalay sa lokdo o singo. Pero, sa may kalainan sa pasan o sa baa, nag-iba. Asaw baha ng bata kay pukak. Di mo maglikod. Sabi kalina kong ba? Ang pasaan, usa na kaabaga. O giba, duha kaabaga. Di ba nila? Kalimot kay naanay, ang kada term sa Binisaya, naanay variation kay naanay connotation. Ay lain nagmini. O gaba kag bata, di mo magbaka, kiri-arira ng bata. O magbaka, sakay man na isang nanay, duha ka, tigil ang ipabitay. Ang gigamit karon sa Ginoo sa pagpasaan sa pagdahas sa iyang crosses, pasaan. Buti pasabot, one side. Mauna na ipasaan. Wa man niya ilukdo ang cross. Wa po di alimbay. Sabot mo alimbay? Naghaman itong Bisaya, no? Sabot di alimbay ni mo na ito aliyang bulingon. Mga anak ito ng lola. Very good. Alimbay. Gisagbay ito aliyang pikas ang isa pong nihingkong sa pikas. Muna alimbay. Pero sagbay na mutahan naman ito. Unya ka nang saan ka na itong istoryahan? Kalainan sa pag-isturbo ko paghuba na itong sound system. Ang dapat na nisudahan doon sa lipat ng misa. Nakuha na itong panahon na o maghuba na itong sound system. Karon, ang gigamit sa Ginoong sa Kristo matod pa ni Cardinal Tagle, pagda sa iyang cross is pasaan. Nga naman, sa karaang panahon, ang abaga, kini abaga ba? Ang simbolism o abaga, nagpahinumdom ang abaga sa way or kanang gibog aton sa mga karga nato sa kinabuhi.
Ang O kay ang symbolism ug O kay kahibaw man o uto. Ang part sa lawas nga naghulag-uhay o pas-anonon, ang symbol o part sa body nga nagmantala sa ato mga pas-anonon, ining umaga. Shoulders. Mo bitaw nang moingan ng expression niya, I am carrying heavy, my shoulder is heavy because I'm carrying burden. Nagbukat akong abaga mali. Pas-anonon sa kinabuhi. Ako, personal nga experience ang basihan, ako nakabati sa ko, kinaghagi pagpasan sa kinabuhi, sukad sa gamay pa ko, hangtod karon. Tungod kay ako, sama sa kadaghanan ninyo, kinamagwangan. Lahi so ni kinamagwangan kabay kaysa kinamanguran. Pagkatistigo sa ko, anak. Arang-arang sa ni kita mga tiguang din, kita mga dagko na din, kamo mga maas na. Bisag kinamanghuran mo sa una, diferensya so ni manghod kaysa maguwang. Ang maguwang pusgo so ni pas anonon. Ikaw mag-unang mabutaan. Upat mo may kaigsuon. Kining kinamagwangan ka, ikaw may unang mabutaan, ikaw mo isunod sa imong ginikanan. O manglakaw sila sa bay, ikaw mo i-commander next in line. Anong sugo, good ba? Matang, aso gani kayo, nalipay gani ko, kaapot ko kunitisi ko, api kong mamatay ko, o 20 ka, pikin na nagsugo doon itong akong mga ginikanan, tinod, bitaw, kanang, pero nalipay rin ko nga nakaagi kong ingon anak, ikan sa gamay pa ko, kanang pas anonon, murag kinaon doon na ako. Kika na nagtrabaho sa bahay nga pinumpre, lukok og bani, at og bani, maudo na akong kinabuhi, ka mag-basket, hago nga kinabuhi pa. Isuhay mo kung mag-adlip og bani, no? Haguan ang adlip og bani, magdagtag og gabi, maglata og 5 fingers, nakatubi itong magpabukaw o umang. Katlong bitaw nga na magalaway-laway, bitaw ka nang hilaw, managanay na mo sa una. Dura ka aso nang inigtilang, bitaw ni mo nga ng laway, di maputok, kada ng padung ka mamahaw, di mawahay mo nga nagkaon, ka inig agsugbo ng tubig mo, tingog bitaw ng katlong may nga na sa amo, mo nga na, oh. Magadaway-laway, inig ko na kanang luwag, bitaw kong luwag, kong pagong, ginawa ka nanay, maupo, iputaw at utang munggos, ikaw po na itong tatlong itan ang kinabuhiyawan. Kung mo iskwila, so kung dito madag nga niyo ang kinabuhi. Usan tuig, paano mo iskwila? Di may mo iskwila, di ka maglata o katlong ka ilaw o anay. Nga usan tuig, di mong lata o bani. Pila na may timbang imong baboy, 22 sa kilo. Talinis, padog simod. Kaya doon kinabuhi Kaya nagkapamalandong dito ka mga pasanonon sa kinabuhi ba? Kanagong iskwila ta sa una, burden kaso. Diyan mo isoa, diyan mo pa dyan notebook, usara ka buok, bahin-bahinon pila ka subject, napay, lapis, tumubo, sumbayan, pag butong, bitang kaigag, naginoto na, hingana, nagatasay mong lapis, nagbutong. Pag-unsam tayo, lapis. Masaya yung papa, dyan mo po yung papa, nabili kita katubag, umat, naglipan po natong sinilas, kaya mo i-eraser. Ay, ito may kinabuhian. Kanabang, the burdens of life pa. Yan na, hiwaan na mo sinilas, kaya mo maiipa, kaya sabi ko, palit ng eraser, dyan mo ganit kanon, palit na pong eraser. Iyan na, sa una. Yan, nitbag. Nitbag, ikagrin 100 grade 6. Karoon na pare, bigyan ko ng daghamang manghatag o bag na ho, tanaw ko ng mga bag, mga hinatag. Isam na sa una sa grade 1 pa po. Anit bag nga ganun yung sabon, bitaw ng lansang, mabungkag po ito yung bag, tukot mo nagkabanog, bitaw. Dahil ni kasabado sa may buhaton, magkudkod o lugay sinanay, gamiton po, kupusan to, humbag. At po lubago ng tuno, kung na domingo na wingig, ang humbag. Uhilak na bukukong sa mong pag-iskinado, kinawa na po itong kwadrado, ikupos, himong kupusan o utang ka. Kaya bang mga pas-anono na to? Sa kinabuhi, pagpista na itong Nazareno, duha kabutang sa atong hinungduman, primero, naadto tayo mga pas-anono. Madato, mga mapobre, mahamugaway kag pagkabutang o apiki sa imong kalibutan noon, kinabuhi, ma-bright, matag maigo-igo ra,
o magwapo, magwapa, we all carry burdens. Burden. Mao ganay ang realization sa kinabuhi. Kay abi ko magkaginhawa na ko pagka nako pagkapari na ho, sunod-sunod kasakit akong nanay, tatay, burden na po. Puro ko mga ICU. Ang tatay, pagkamatay, hapit 1 million gasto, liver cancer. Ang nanay po, 3 years after, aneurysm, kanahing buto to, isang ugat sa uto kay high blood. So, 700,000 po, ipabuak na buo, patay gihapon. And life becomes a burden to me. Nakaroon ng amatay na po sila, nga pag nahiluna na sila, kaya nangamatay na, hari na po sa sakit. Ang maintenance of sakit karon kada buwan, short out kita kong resibo, 10,700 ang buwan. Tampaw. Kaya ba Miss Marian, kaya mo man yung doktor at buntag, ikuha ng BP o sugar, 10,700 po, 11,000 o magkalisod. E di kabuntag mo, tumar ko glycoside na diamicron at isisil, kaya kong ani kay nurse man ka. Kanya pagka-asnoybi mo, tumar na po kong kiltikan ka ng vitamins na para sa kanang nahong nerve sa utok kay sa diso ko kalimot. Kaya nakalimot ka ni ko aning isa ha? Kanunay sa ko makalimot. Kanang makalimot ka ni ko sa pare ko. Ito, pati pare ko na ko kalimot ako. Unja, kanang na pagka-alauna o magpaniudtor mo, tumara po kong Jardians. Jardians duo para heart o para sa ingan aning sugar pa ng usa. Ang pagka-alasitis gabi alas 8 gabi mo tumar na po ko kanang nay Janomet kanang 1 gram ro makabungo nga tambaw kanang i-combine ang metformin o sitagliptin. Pag alas 9 mo tumar na po ko og kanang nay para atorvastatin 40 mg Lipitor. Alas 9 kay para kolesterol. Pag alas 10 media sa gabi mo tumar po ko anang gluten nga kanang vitamins ug mata. Hago lagi, hagoan ko, hago siya ba? Plus, naghapang ipato, aning mata, kaya naam po kinipirisag mata, karong tuiga, sandisyo ko atong doktor, na smile na po ba kay, lain mo ko po rin, pare, magpakita, kag luja-luja, kay sabot ka luja po mga tao. Amaw mo ganyan prinsipyo nga, di ka magpaluja-luja, kay you have to inspire people. Kaya mga tao, labaw po ng kapasan o pasanunon. Katong Enero 14, last year. Asuman na eron. Sulo si Karusimanahan. Kapira kong mata, duha ka mata. So, sa 50,000 bot. Dr. San Juan. Eh, hanap pa ng pananawa ito dahil December. Di ko kaklaro. Magalipo ko sa sakit. Eh, wapakon, manimbatinggan mo po ng kalimutaw. Ano man po, klaro po. 150,000. Kunya katong November, gi-injika na po ng duha na mo kakuyamoy o steroid sa Chongwa sa Mandawi. So, tag 5,000 po ibuok kay di na malihok. Sakit ko sa tuig ng sakit. Paujunan mo, hindi kabuntag. Ang inikpiko, am-aman pa ni mo, bitawon sa inikbalik. Kung sa kapag am-am na po kahigasyon. Diabetic, neuropathy, ikuno to. Sumpay ka na napagpanghawi na itong mga panadaot na nerves. So, 5,000 po ibuok. Which is male at duha katudlo. Nga na, bayag. Mao ba ka nagtuluag makasasa sa una nga mao may unang isakit sa labaw magkagagahon? Matang ni mga pasanuno na ito sa kinabuhi, di yun mawa. Kamu na po mo'y bahin sa mga pasanunon anong kinabuhi. Either sakit, problema sa kwarta, problema sa mga anak, problema sa relasyon sa kaminjoon, problema sa silingan nga di kasinabot, kay kawatag, laungon o buha. Naghan mga burdens na ito sa atong kinabuhi. Kunya ang Ginoo ra mo saan nga tangtangan ta pasanunon. Ang gisaad ra jud sa Ginoo nga tabangan mo na og pasan kay ang yugo nga ang ihatag kaninyo sa Diyon ugaan. O suna. Kung mag-ampo ba ta, di mahimo nga mag-ampo ta Ginoo kuhaan ihong mga yugo. Eh di na mo ay pagbuod sa Ginoo kay magpasan jud ta. Magpasan jud ta. Ang ato rin iampo sa Senyor Jesus na sarilo nga, makaagwanta ta. Makalahutay ta sa mga pasanonon kay di doon na mawa samtang wapata sa baka o sa sampa. Ano mga pasanonon na? Naunay bahin na to sa mga kalisod ni ining kinabuhian at ipasan usab sa Ginoo ato mga pasanonon.
Mga pista maron og Black Nazarene. Piskay og sa misa karon magunahuna po samay mga gipapasan sa Ginoo nato. Say mga gipampasan sa Ginoo nato karong panahona, karong buwana, karong tuiga. Kay kinahanglan nato na ato bangon. Ito sa Pampanga sa una kay ka istasyon sa Cross Tierni Santo. Unya nahitabo sa una kay uso man ang live, karon naman ang maatuban ang istampa. Sa una kay uso man ang tinuod nga Hesus. Parang bisag Dede Pueblos bitaw kung mga edaran ani kay nomdumong bisag pakyal uso ng live diundang na karon sa CBCP kay mahimong katawanan. Kay nahitabo dito sa Pampanga kay Hesus nga tinuod po itong sundao, kontra po sila sa tinuod nga kinabuhi, silingan ko sila, pero ang Hesus na alkansi, kaya di ba kamusuko? Pag pirmi sa udto na dito sa Pampanga na hitabo, binunaway na, datos matutaman-taman ang Hesus kabantay, sa kinig, ipasubraan, so ni kadi man na mo ipraktisan, kontra ko sila, kapapura, sundao ko siya, Hesus, kaya di man kapasukowon. Oo naman siya kaaso nga murag naghan namang labod siya kini kipasubraan so ni kay kontra mi sa gihimo ni Jesus gibundak na siya isang krus kasi nung bagay sila sa sundao na sa tubangan sa plaza sa simbahan. Yung po mga tao, kana mo Jesus musuko so. Kana mo Jesus kay palkansi. Himong karambula ag Via Cruces sa simbahan Biyernes Santo dako. Mga pas-anonon hinaot nga kitang tanan nga niya din karon mga parokyano o mga sakop din mo kapilya panikamot in taon nga makadaog ka sa ato mga pasanonon pangaso ang grasya o kalagsik sa kalagog lawas aron unsa man ang magigipagpasan nato ato kining pasanon kay naapoy Ginoo nga kapasan pod sa iyang cross para natong tanan. Viva Señor Jesus Nazareno. Happy Fiesta natong tanan.